Out, mga kabingka, maayong gabii kaninyo diha. Don't forget to subscribe, like, and share para kayo ma-update sa akong mga bagong videos diri sa aking YouTube channel, DJ March Barrios Channel. Okay? Ayaw pud na inyo kalimti pud ng notification bell plus pislit pud niyan all, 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 all. Check this out. Ako buhatan karon nga kanta, mga kabingka. Magbuhat po ko karon kanta is "Pulgas sa Iro." Here we go. Pulgas, pulgas, pulgas. Kuyaw kaayo. Pulgas, pulgas, pulgas. Kuyaw kaayo. Pulgas, pulgas, pulgas. Kuyaw kaayo, kuyaw kaayo. Pulgas, pulgas, pulgas. Kuyaw kaayo, kuku kuyaw kaayo. Istoryahan nato inyong mga pulgas. Pulgas, pulgas sa mga iro. Daghan kaayo sa kukuyawa. Kung matubuan inyong pulgas, pulgas jud sa inyong iro. Luoy kaayo inyong tugi-tugi, murag siya gikigwa, gikigwa-kigwa sa tagong katula. Saba banha ang inyong iro, basag yun siya gyud naay pulgas sa iro. Ginatawag pulgas, pero kung sa tao na, ginatawag kuto. Pulgas, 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 pulgas yun sa iro. Pulgas, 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 pulgas yun sa iro. Luoy kaayo gyud mga iro, basta mulabi na gyud ang pulgas kung dili gyud makaya gyud sa iro tungod sa kadaghan gyud sa pulgas. Hala, magligid-ligid, hala, magsagit-sagit, inaana gyud ang inyong mga iro. Busa-busa, busa-busa. Kung napay paraan, hala, tambalin na, butang-butangi og maridi kakao, dahon-dahon sa madiki kakao, mao na itambal gyud sa mga pulgas. Pulgas, pulgas gyud sa iro. Pulgas, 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 pulgas gyud sa iro. Pulgas, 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 pulgas gyud sa iro. Break it down, yo.